Mayong gabi o happy Sabat sa tanan. So malipayon na sabit agdako nining matak naa. Di na kayo mo nasabta sa pagtigom, pagdaig sa tong Dios o pagsugat kaniya nining adlaw. So alang sa tong pagsugod, palihog manindog ang tanan ug atong awiton ang "Oh Wait and Murmur Not." Changes never come, nor pain and sorrow turn or care.
Mangluhod ta sa pagampo. Diyos yung balaan, gamhanan ka nga Diyos, takos ikaw nga pagabayawon sa kanunay, dako na sa pasalamat ka na kanimo. Unas tanan sa tibok simana nga milabay, ikaw nakiguban ka namo. Salamat sa iyong paghigugmaw, pag-amuma ni ka namo, ug pagbantay, salamat sa gasyag panalangin, sa proteksyon, sa nang butang ay mong gihatag ni ka namo. O sa daghan usab salamat ning matahom nga adlang papahulay mong gihatag, nga ni ka namo nga di na sad kami makigdayeg nga naa kanimo. Ingon man usab ihatag ang bunga sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit usab magadikta kanunay kanamo ni adang pahulay sa nganang pagabuhaton nga mahimo kaming kahimutan nga nasa matubangan. Nga tanan namong pagabuhaton mahimo unta nga mahumot nga halad nganha sa imong trono sa kaytas-an. Ug sa makarong pagtuon sa mga pulong ihatag ang kahibalo nga ingon man sa magadala sa mensahe nga siya magasulti uyon sa imong kaubuton. Ug namo magpatalinghog labi na sa mga viewers hinatunda kini mga pulong nga makaplag og luna sa mga nagkasing-kasing magiya matag adlaw kanamo magapahinumdum ug magahikap sa matag usa kanamo nga mahimo kaming matinumanon nga na sa matubangan maningkamot kami sa pagkat-on sa pagkinabuhi nga mahimo unta nga mahimong requirements nga makapuyo kami anang gingharian niya mong gandam ang lamang sa mga matinumanon. Tabangi matag usa kanamo sa pagpanimbasog nga mahimo kaming angayan, mahimo unta kami nga takos sa matag adlaw nga pagpanimbasog dari sa yuta nga makaplagan kami nga mahimong mananaog ug ingon man usab tabangi matag usa kanamo nga niadlong papahulay di namo kini magamit sa mong kaugalingong kalipayan. O panalingi ang tanang mga salin nga nining kamo sa pagtuman sa imong kabuton, ikaw magakahiusa ka namo sa pagpanalangin o sa pagbalaan ni adong pahulay ingon man nga ikaw usab nagpanalangin ug nagbalaan ug nagpahulay ni adong ikapito. O nayo kami kapasayloan sa daghan namong kalapasan nga nabuhat sa pulong sa buhat ug nahuna. Tabangi kami nga di namo kini magamit imong adong pahulay labi na sa mong kaugalingong katuyuan. O daghan panghandom sa mong kasing-kasing nasig intanan, ikaw ta maghatag sumala sa imong kaubuton o kintanan magilauman nga pagadawaton. Sa ngalan Ginoong Hesus uban sa tabang ug pangaliyo po sa Blang Espiritu Santo. Amen. Sa imong kinabuhi kay niining kalibutan lumalabay lang ang tanan ayaw kabalak iyang lawas nung katabawan kinabuhi o kalag sa taong mas bililhon sa tanan mga bulak ug mga kalanggaman iyang giatiman ayaw kalimot nga mas bililhon kasamahan dili mahimong ulipon sa duha ka galon pagadumtan mo ang usa ug ang usa imong higugmaon susihang imong tanlan kung sa imong ginamithi kaway lain tang kapilian ang Dios ra gyud ug ang bahandi ayaw kabala. Okay, maayong gabi o happy Sabat. Hilabi na sa to ang mga viewers. Maayong gabi hinaot nga sa kanunay, anaa mo sa kahimsog sa panglawas o hinaot nga sa kanunay ang tanan anaay kaligunan diya sa pagbarog sa tanang klasing pagsulay sa ato ang kinabuhi. Okay, so kung naamoy mga Biblia da mga igsoon, abrihain nyo ang balaang kasulatan sa Ecclesiastes Kapitulo 1, versikulo 9. Ang giingon dire, ang namao kaniadto mamao ugma, ug ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma, ug walay butang nga nabag-o nga bag-o ilalom sa adlaw. So kini ato ang pagatun-an karon mga igsoon, mahitungod ni siya sa pag-andam sa tong kaugalingon. Unsaon na to nga mahimo tang andam sa tong kaugalingon unya sa alang sa katapusang gubat o pagsulay sa tuang pagtuo.
Muna kinahanglan kinato ning atong mahibaluan aron ta mahimong magmadaugon unya kung moabot na ng maong mga butanga. Og hinumduman nato sumala sa naisulat sa atong gibasa nga ang namaok kaniadto mamao ugma. Hinumduman nato mga igsoon ang nahitabo sa mga una nato mga ginikanan. Labi na sa mga propeta o sa mga patriarka. Sila adunay ginagubat taliwala sa ilahang pagtuo. Sila adunay dakong gubat nga giatubang permente ay ha nila na sa dihang nagmadaugon sila ilang nakabot ang panalangin o ang kaluwasan. So, ang giingon diri, ang namao kaniadto mamao man usab ugma. Ang giingon diri, ang nahimo kaniadto pagahimuon man ugma. So ang nanghitabo kaniadto sa mga katawhan sa Dios mahitabo usab kana karon sa matag usa kanato sa atong panahon karon. Kay unsa ang giingon? Kay walay butang nga bag-o ilalom sa adlaw. Sumala pa ni Pablo mga igsoon. Sa ikaduhang Korinto, abrahan yung balang kasulatan. Ikaduhang Korinto, kapitulo 10, 3 ngadto sa 4. Ang gingon diri, kay bisan tuod kami nagagawi dinhi sa lawas, kami wala magpakigubat pinasubay sa unod. Kay ang mga hinagiban sa among pakigubat dili man mga hinagiban sa unod, kundi tungod sa Dios makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. So ang ato ang pakigubat di ay mga igsoon dili sa unod. Sumala sa giingon ni Pablo sa verse 4, kay ang mga hinagiban sa among pakigubat dili man mga hinagiban sa unod kundi tungod sa Dios nga makagagahom kini sa paglumpag sa mga kuta. So unsa maning sumala sa balaang kasulatan mga igsoon nga kining pulong sa Dios mao ni siya gahom alang sa atong kaluwasan. Sumala sa naisulat sa Roma, kung wa ko masayop, Roma 1. Roma 1. Okay. Napoy giingon diri sa So, ang kining pulong sa Dios mao ni siya ang gahom alang sa kaluwasan. So, atong pagabasahon. Ahagi itong mabasa. Unang Korinto. So, ang giingon dire, Roma 1:16. Kay wala ko igakaulaw ang mayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo sa Hudiyo una sa tanan ug unya sa Kristiyanhon usab. Ug hinumduman nato nga ang balaang kasulatan sumala sa Hebreo mao ni siya ang sama sa mahait kaysa espada nga duhay sulab. So, mao ni ang gahom nga mulumpag sa nakadaiyang kuta, sa nakadaiyang malipat-lipaton nga makaugdahan sa kaaway ning katapusang panahon. Kining maayong balita sumala sa gingon sa Roma 1:16 kay kini mao ang gahom sa Dios. Una sa tanan ingon diri alang sa kaluwasan sa matag usa nga nagatuo. Sa Hudiyo una sa tanan ug unya sa Kristiyanon usab. So ang maayong balita mag-una diri nato. Mga Hudiyo nagrepresenta na siya sa panahon karon nga mga magtutuo. Ang mga hintil mao na siya kaniadto nga walay mga Dios. So ang maayong balita una mag-una diri nato ayha sa tagagawas. So ang maayong balita kita una ang mutuman
sa nahisulat, so unsa ang atong nabasa, ayha ni siya mahimong gahom ngadto sa mga wala pa nakabalo sa pulong sa Ginoo. Og hinumduman ato mga igsoon nga niining katapusang panahon, sumala nining gubat karon nga ato ang naatubang ang giingon ni Pablo dinhi sa Efeso 6 10 ngadto sa 11. Ang giingon diri, sa katapusan magmalig-on kamo pinaagi sa Ginoo ug sa kusog sa iyang gahom. Isulob ninyo ang hinagiban sa Dios aron makabarog kamo batok sa mga malipat-lipatong kaugdahan sa yawa. Sa English ano yung mga igsoon, giingon ni siya wiles of the devil. Mingong kag wiles mga igsoon. Sa Strong's Dictionary, ang giingon dito methodi. So sa ano siya pagbasa, methodi. Oh. Ang bot pasabot, lie in wait. Ang bot pasabot mga igsoon nga lie in wait ingon diri is to hide and wait for the right moment to make an attack. Hinumduman nato na mga igsoon. O giklaro na sa usa ka verse diri sa unang Pedro 5:18. 5:8, unang Pedro. Ang giingon diri, magmalinawon kamo sa hunahuna, managtukaw kamo ang inyong kaaway nga mao ang yawa nagalibot-libot sama sa leon nga nangangulob nga nangitag iyang matukob. Hinumduman nato mga igsoon nga ang kaaway dili ni siya mo atake kanang wa siya kanang murarak siya naghakop og hangin ba. Ang giingon dito nga diha gyud sa insaktog ing panahon nga makuha gyud kaniya, ingon ana ang kaaway kung siya mo atake sa matag usa kanato. Mangita siya kanang insaktog ing higayon nga makuha gyud kaniya. Munang sa dihang daghan kayo nga ginaatake sa kaaway, hulog gyud sila. Kay nganuman natunong gyud na tunong gid sila sa lipat sa kaaway, sa litag sa kaaway. Munang giingon ni Pablo, magmalinawon ta sa tong hunahuna, managtukaw kay unsa daw ang atong kaaway sama sa leon nga nangangulob nga nakita ang iyang matukob. Hinumduman kung naglantaw mo mga Discovery Channels mga igsoon, mahitungod sa leon, sa dihang moatake na siya sa iyahang tukbunon, muhapa na siya. Muhapa na siya din, maghinay-hinay na siya, dayon maghulat na siya kanusag itong pinaka kuan gyud insaktong panahon nga makuha na gitong iyang target. Ingon ana ang kaaway. Munang magbinantayon ta pag-ayo. So, naipipila ka mga butang mga igsoon nga kining mga butanga si Satanas kuan siya, makachimpo siya nga sa diha sa iyang pag-atake. Una mga igsoon, mga butang kining atong kaluyahon. Matag-usa na to anay kaluyahon. Pero kung di na to bantayan mga igsoon ang atong kaluyahon, pinaagi niya na makasulod ang kaaway. Masyata sa laang sa kaaway. Sunod, kining agianan sa tong kalag. Unsa man ning agianan sa tong kalag? Kining atong mata, kining atong dalunggan, kining atong ilong, kining atong baba. Diha sa mata, diha nahulog si Eva. Kaysa dihang paglantaw niya sa bunga sa kahoy, nakita niya nga maayo kayong kaunon. Dindot kayo yung paglantaw. O pinaagay sa iyahang makahimuot gayod sa iyahang panglantaw ug unsay gibuhat ni Eva, mingkuha siya og iyang kaon. Nagmadaugo ng kaaway. So bantayan nato ang atong mga mata kung unsay ato ang ginalantaw ug unsay atong ginaistorya. Sumala sa Mateo nga pagahukman sa Dios ang tanang mga
dili maayong mga pulong. Kung unsa sa atong dalunggan, unsay ato ang ginapaminaw, tugutan ba nato nga ang kaaway magmadaugon? So bisan unsa sa ato ang mga dili maayo natong gipang paminaw nga iya sa kalibutan nga magdala nato palayo sa Ginoo. Muna hinumduman nato sa kanunay mga igsoon. Naigiingon rin ni Juan. Atong abrihan yung bilang kasulatan sa unang Juan Kapitulo 2, 15 ngadto sa 17. Ang giingon dire, ayaw ninyo higugmaa ang kalibutan ni ang mga butang diha sa kalibutan. Kung may nagahigugma sa kalibutan, ang gugma alang sa amahan, wala diha kaniya. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, unsa man ni mga butang sa kalibutan. Kay ang tanan nga anaa sa kalibutan, ang pangibog sa unod, og pangibog sa mata og pagpagarbo sa kinabuhi dili gikan sa amahan kun dili sa kalibutan. Ug ang kalibutan mahanaw ug ang pangibog nini apan siya nga nagatuman sa kabubuton sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Nadre pangibog sa unod. Sa mga pangibog sa unod. Maingon ganita pangibog kanang kaugaling kagustuhan nimo nga dili haom sa kabubuton sa Dios. Napoy giingon dire, pangibog sa mata. Kagustuhan sa imong mata nga supak sa kabubuton sa Ginoo. Daghan kayong nangahulog ana mga igsoon. Hilabi na nining ato ang kalibutan karon nga gigamhan sa dautan sumala sa bulang kasulatan. Ang halos nga ang makita nimo sa imong sa atong mga mata karon ning kalibutana, grabe, halos lunlun kadautan. Muanha ka sa social media, muanha ka sa Facebook, muanha ka sa YouTube, muanha ka sa nakadaiyang plataporma nga gibuhat sa kaaway. Oh, grabe. Dili sala mga igsuon kung mag-Facebook ka, pwede na ito na magamit. Dili sala kung mag-YouTube ka, dili sala kung unsa imong buhaton diha. Ang pangutana din ha karon kung unsa ang imong ginalantaw. Naglantaw ba ka sa mga uso ning kalibutana? Naglantaw ba ka kung unsa ang mga binuhatan ning kalibutana, mga movies nga magdala nimo palayo sa Ginoo? Hinumduman nato mga igsoon, kung unsa ang imong kanunay ginalantaw mapariha gyud kaniya. Kung naakay idol nga unsa pa na dihang mga artista o mga aktor, mapariha gyud ka kung kanunay nimong ginalantaw. Mo nang sa tuang panahon karon, nay style nga sinina nga ingon ana, nya idol to niya, sunon. Naay lalaki nga craft top. Mo gispang sunon. Bati na kayo. Ang giingon sa Biblia, ayaw mo sunod sa pattern sa kalibutan. Sumala sa giingon sa Romans 12:1 and 2. Magbag-o ta sa tong mga hunahuna, sa tong salabutan aron atong mahibaluan kung unsa ang kabubuton og hinangpunon sa Dios. Pero kung mo follow ta sa pattern sa kabubutan, di gyud nato mahibuluan nga kabubuton, unsa ang kabubuton sa Ginoo. Diri mga igsoon nga atong mahibaluan nga nagmadaugon si Satanas. Sa dihang kaniadto bawal na sa imong hunahuna, pero pag abot aning panahona, easy na kay to nimong buhaton. For example, naibuta nga di ni maayong lantawon. Sa una imong i-close. Pero karon magsiga na imong mata maglantaw ato. Muna siya ang timailhan nga nasulod na kasalaang sa kaaway. Nga kabalo ka kaniadto nga dili na maayo, unya karon nahimo nang maayo sa imong hunahuna. Nagmadaugo na ang kaaway sa imong kaugalingon. Munang hinumduman gyud nato na sa kanunay nga di nato tugutan ang kaaway nga siya magmadaugon makasulod sa tuang mga mata, sa tuang pangdungog, sa tuang pagpanulti,
atong bantayan sa kanunay. Ang giingon sa Biblia, ato ang bantayan sa kanunay ang ato ang kasing-kasing, ang ato ang kaugalingon. Ato ang bantayan sa kanunay kung unsa ang mugawas sa atong mga baba, kung unsa ang ato ang pagalantawon ug unsa ang ato ang paminawon. Ang gingon pa ni Job, gilikay na iyang dalunggan sa pagpaminaw sa dili makaayo. Sunod, kining pagpagarbo sa kaugalingon. Pagpagarbo sa kinabuhi. Hinumduman nato mga igsoon, kining pagpagarbo, kining pride, mo ni usa sa kinaiya sa kaaway. Mo ni number 1 nga kinaiya ni Satanas, ni Lucifer. Mo ni number 1 niya nga kinaiya, mo na hinungdan na himo siyang amahan sa tanang mga bakak. Tungod kay gusto siya nga mahimong Dios, unsay ang gibuhat? Gibakakan niya ang mga anghel. Iyang gideceive ang mga anghel. Unsay nahitabo nila? Gihagbong siya diri sa yuta. Gitawag siya giyawa o Satanas, manlilimbong sa tibok kalibutan. Kinig yung pagpagarbo sa kinabuhi. Iya ni Satanas. Sa to ang kalibutan, puno sa pagpagarbo. Munay ming exist ug maayos ang kalibutan karon. Kining pagpagarbo sa kinabuhi. Og isip mga Kristohanon, mo ni usa sa mga butanga nga ato ang masugatan adlaw-adlaw. Daghan tang ginagubat adlaw-adlaw. Kining atong kaluyahon. Kining dili maayo natong mga nakasanayan. Mo ni ato ang gubat adlaw-adlaw nga atong pugna ng atong kaugalingon nga dili ta magbuhat nga atong mga butang nga dili makapahimaya sa Ginoo. Sa to ang mga mata, sa to ang mga ilong, sa to ang mga dalunggan, sa to ang baba. Mo ni siya agianan sa kalag. Mo ni usapod sa adlaw-adlaw nato nga ginaatubang ginagubat nga sa ato ang mga mata dili ta makabuhat, dili ta magkalantaw og mga dili maayo nga hinungdan nga malayo ta sa Ginoo. Sa to ang mga dalunggan, kinahanglan atong bantayan, atong pilion kung unsa ang ato ang paminawon. Sa to ang mga baba, kinahanglan sa dili pa ta mosulti, hunahunaon na to makatinimplahan baka nig asin. Lami baka ni paminawon sa igdulungog sa uban. Munay adlaw-adlaw na to nga gubat nga to ang ginabuntog nga tong ginabuntog nga unta mahimo tang magmadaogon. Pero mga igsoon, adunay saad ang Dios. Nga kining tanan mahimo tang magmadaogon kun aduna tay pagtuo. Madaog na ton ing tanan, kining atong kinaiya nga ato ang mga kaluyahon, ato nang madaog tanan. Kining mga butang nining kalibutan nga kanunay ginaatake sa kaaway sa matag usa nato, madaog nato ng tanan, pinaagi sa giingon sa Ginoo kun aduna tay pagtuo. Abriha inyong balang kasulatan. Kay kining pagtuo mao ni siya'y mudaog sa kalibutan. Abrihan yung balang kasulatan sa unang Juan 5:4. Kay bisan unsa nga igaanak gikan sa Dios modaog sa kalibutan. Ug ang pagdaog nga nagadaog sa kalibutan mao kini ang atong pagtuo. Unsa daw? Ang pagdaog nga nagadaog sa kalibutan mao kini ang atong pagtuo. Hinumduma atong moingon ta,
nagatuo man ko, mudaog na ko ani. Hinumduman na to mga igsoon, ang Biblia naghisgot og tulo ka klaseng pagtuo. Sumala sa giingon ni Santiago 2:17 ngadto sa 19. Pagtuo nga patay nga walay binuhatan. Ang ikaduha, pagtuo nga buhi nga uban ang binuhatan. Ang ikatulo, katong pagtuo sa yawa nga nagakurog. Pero kanang pagtuuha nga nagakurog sa kahadlok, di man maluwas si Satanas, so di gina siya makaluwas nga pagtuo. Ang isa patay, walay binuhatan, di gito makaluwas. So ang pagtuo nga nga buhi kadtong adunay pagkamatinumanon sa sugo sa Ginoo. So kadnang pagtuuha maunay daog sa kalibutan. Mahimo kang magmadaogon kon diha sa imong pagtuo nag-aduna kay pagkamatinumanon. Ang imong pagtuo buhi dili patay. Munang kung aduna kay pagkamatinumanon, di gyud to nimo buhaton tong mapasubo nimo ang Ginoo. Nga hinungdan nga ang Ginoo masuko. Kung aduna kay pagtuo, imo gitong buhaton tong mga butang nga makahimaya sa Dios. Munang hinumduman nato sa kanunay mga igsoon nga kining tanan, kining mga butanga nga ato ang gihisgutan, mo ni siya'y ginagmay nga pagsulay sa to ang pagtuo, sa tong kinabuhi adlaw-adlaw isip Kristiyano. Mo ni siya'y usa nga ginagmay nga mga gubat nga atong gianaatubang. Mo ni gikinahanglan mga igsoon nga atong madaog adlaw-adlaw aron mahimo tang magmadaogon ni adtong dagko nga pagsulay nga moabot unya sa to ang pagtuo. Kay sumala sa giingon dinhi sa Lucas 16:10. Atong basahon. Lucas 16:10. Ang iyon diri, siya nga kasaligan sa gagmayng kaayong butang kasaligan usab sa dagko. Og siya nga malimbungon sa gagmay kaayong butang, malimbungon usab sa dagko. Kung kasaligan ta sa gamayng butang, kung kita magmadaogon sa adlaw-adlaw na tong gubat, kung kita magmadaogon sa adlaw-adlaw nga pagsulay sa tong pagtuo, pag-abot sa dako, pag-abot sa final nga gubat nga atong atubangon, nga sa di pa mo sira ang kaluwasan, sa di pa mo padayag si Kristo, mahimo gitang magmadaogon. Mao ginay paniguro sa Dios sa matag usa nato. Kung mahimo tang magmadaogon adlaw-adlaw, magmadaogon usab ta sa dako. Hinungduman nato mga igsoon ang nahitabo ni David. Atong mabasa sa unang Samuel 17, versikulo 34 ngadto sa 37. Atong mabasa diha. Sa dihang dito na siya sa tubangan ni Haring Saulo. Miingon siya nga nagbantay siya, gusto na siya mo away ni Goliath. Iyang gisaysayan si Saulo nga sa dihang nagbantay siya sa karniro siyang amahan, adunay layon o adunay uso nga gustong mutukob sa iyahang mga karniro, o kung sa iyang gibuhat, ang uso ang layon iyarang gikuptan ang bungot o iyahang gibunalan o iyahang napatay. Mao sa tong uso, asa ka na igura niya gunitan ang bungot, iyang gibunalan, iyang napatay ang layon, iyang napatay ang uso. Before siya ming atubang ni Goliath, sa katong gagmayng pagsulhay, katong nga iyahang awayonon, iyahang unang gitrain una siya sa Ginoo. Asa ka ng leon, dako kay ng leon. Kanang uso, dako kay na uso murag bear. So iyahan ang napatay tanan, iyahan ang nadaog tanan. Di pag-atubang niya sa dakong away, ang usa ka dakong higante nga si Goliath, isira kayo niya nga napatay, nadaog.
Tungod kay nalig-on ang iyahang pagtuo. Asa kami nga tubang siyang Saulo, ako'y away ana. Kanang walay circumcision nga Palestine. May tuli nga Palestino, ako'y away ana. Di, unsay nahitabo? Iyahang nadaog si Gulayat kay nalig-on ang iyang pagtuo. So kini diyang ginagmay nga pagsulay mo din siya usa nga malig-on ang atoang pagtuo. Mo nang kung magmadaogon ta sa gagmay, mas mudaog pa ta sa dako. Di kabalak-an ang moabot nga dako nga pagsulay sa tong pagtuo. Kanang katapusang gubat sa tuang pagtuo, di na angay kabalak-an kung magmadaogon ta sa adlaw-adlaw na tong pagkinabuhi. Pero kung sa adlaw-adlaw na to nga gubat nga pagsulay sa tong kinabuhi, di gini ta magmadaogon, unsaon na lang nato pagdaog sa dako nga di man ta kadaog sa gamay. Di gyud ta mahimong makadawat sa sa nga maong kaluwasan nga ihatag sa Dios unya sa iyang paganhi. Mo nang atong daogon mga igsoon ang ginagmay nga pagsulay adlaw-adlaw, inahanglan magmadaogon ta aron di nato kabalak-an ang moabutay nga dakong pagsulay sa ato ang kinabuhi, sa ato ang pagtuo. Di ba isip mga nagtuon sa propesiya, mahitungod sa propesiya sa marka sa mga pintas nga mananap, sumala ang Dios adunay panawagan. Sa ganito'y panawagan sa Dios sa pinadayag 14 nga bisan kinsat nanawagan ang Dios nga dili ta mudawat sa maong marka ni mo simba sa larawan nga sa mapintas nga mananap. Kay sa panahon nga mo dawat ta sa marka ug mo simba sa larawan sa mapintas nga mananap, unsay mahitabo? Makaangko, mahiaguman nato ang silot, ang kapungot sa Dios ug ang kapungot sa Dios sumala sa balang kasulatan pinadayag 16 mao ang 7 ka mga hampak. Og hinumduman nato mohatag tag gamayng review. So, ang hinumduman nato naghisgot diri sa pinadayag 14 9 to 12 may tungod sa mapintas nga mananap. Og sumala sa propesiya moingon gani tag mananap nagsimbolo og nasod. Og kini nga nasod ang Dios nag-ingon nga dili ta mo simba ani nga nasod. Dili ta mo dawat sa iyahang mga pagtulunan. Kay sa panahon nga mo dawat ta mga igsoon sa pagtulunan ani nga nasod, mahiaguman nato ang kapungot sa Dios, ang silot sa Dios. Og ang pangutana, kinsa maning mapintas nga mananap, kinsa maning nasura. Kini nga nasod mga igsoon sumala sa propesiya sa pinadayag 13 adunan ni si kinaiyang mapasipadon. Sa maning pasipala sumala sa balang kasulatan sa Juan 10:33 ang pasipala mga igsoon sa diyang ang usa ka tawo mag-angkon nga siya Dios. Ang ikaduha sa diyang ang usa ka tawo mag-angkon nga siya makapasaylo og sala. Bisan katong sala wala nahimo ngadto kaniya. Muni usa sa kinaiya ani nga nasod nag-angkon nga naay usa ka pangulo nga nag-angkon nga siya makapasaylo og sala. Og nag-angkon nga siya Dios. Kinsa man ni siya? Sumala sa na-record sa history, sumala sa natala atong babasahon kung kinsa ning tawo nga nagpaka-Dios. So kini no dili ni siya pag-atake sa mao ani nga iglesia. Dili ni pag-atake sa mga membro sa iglesia aning kini atong pagabasahon karon. Kun dili igo ra ta nagpadayag sa ilahang sistema. Kay ang tanang membro ani nga iglesia mga inosente ni sila tanan. Mga inosente ni sila. Ang ato ang ginapadayag sa kanunay,
ang gustong ipadayag sa Ginoo kining ilahang sistema nga aron mahigmata ang tanan nga naa diha sa sulod ani nga iglesia, og ang panawagan sa Ginoo kinahanglan mo gawas sila. So atong mabasa diri sa Catholic National July 1895. Ang giingon diri, the Pope is not simply the representative of Jesus Christ. On the contrary, he is Jesus Christ himself under the veil of the flesh. Sa gingon, ang Papa dili lang siya representante ni Kristo, kung dili siya mismo si Kristo. Nga nagtakuban ubos sa tabil sa unod. Siya mismo si Kristo. Di ba si Kristo usa ka Dios? Napagitay dugang paunta nga pamatuod nga nag-angkon nga siya Dios. Then ikaduha, kining pagpasaylog sala. Ingon diri atong mabasa The Catholic Encyclopedia Volume 12. Ingon diri, this judicial authority will even include the power to forgive sin. Sa yung giingon, kining mahukmanong gahom naglangko bisan sa gahom sa pagpasaylog sala. Sumala sa Biblia, usa na kapasipala. Sa dihang ang usa ka tawo mag-angkon nga siya makapasaylog sala bisan katong salaa unsa man wala na buhat ngadto niya. So dili ni siya pag-atake sa mga membro. Kung dili igo ra ta nagpadayag kung unsa ang gustong ipadayag sa Ginoo. So gipasidan-an kita mahitungod niini nga mananap. Aning mapintas nga mananap, aning nga nasod. Kinsa man ni nga nasod? Mao ang Roma or Vatican. Or ang kini nga nasod mga igsoon, nagdala ni siya marka, adunan ni siya marka nga kini nga marka mo ni siya magpalayo, mo ni siya pagpugong sa pagsimba ngadto sa tinuod nga magbubuhat. So kini nga nasod mga igsoon nag-angkon ni siya nga giusab niya ang Sabado ngadto sa Domingo. Sa man tinuod ba nga nagsulti sila nini? Atong basahon. Catholic Record of London, Ontario, September 1, 1923. Ang ingon diri, Sunday is our mark of authority. The church is above the Bible, and this transference of the Sabbath observance is proof of that fact. Unsa daw? Ang Domingo mao ang marka sa among gahom. Og ang pinadayag 14, ang Dios na nawagan sa dili pagdawat sa maong marka. Kay once nga mudawat ani nga marka, atong mahiaguman ang kapungot sa Dios. Napay giingon diri ni F.H. Thomas, Chancellor of Cardinal Gibbons. Ingon diri, of course, the Catholic Church claims that the change Saturday Sabbath to Sunday was her act. And the act is the mark of her ecclesiastical authority in religious things. So, dinhi na ito maklaro mga igsoon nga giusab nila ang Sabado ngadto sa Domingo. Og kini nga pag-usab, kini nga pagbuhat sa pag-usab mo ni siya marka sa ilang ecclesiastikanhong gahom diha sa relihiyosong mga butang. So ang Domingo mao ang marka ani nga nasod nga din ang Dios nagpasidaan sa dili pagdawat sa marka. Og sumala sa propesiya mga igsoon nga kining mga butanga ipatuman diha sa balaod. Og kini mahimong katapusang pagsulay sa tong pagtuo. Og sa dili pa ni ipatuman, sumala sa propesiya sa pinadayag 13 mo padayag una si Satanas. Paglingla sa tibok kalibutan. Og sumala sa giingon din ni Juan sa pinadayag 17 nga naeduna diri napulo ka mga hari, napulo ka mga sungay, napulo ka mga hari nga wala pa nakadawat sa ilahang
panggahom. Og madawat na ilahang panggahom sulod sa usa ka takna kauban sa mapintas nga mananap. Mausa ang ilang hunahuna. Unsay purpose? Mao ni pinadayag 13. Pinadayag 13:14. Ang ingon diri. Og pinaagi sa mga sa 13 ta magsugod, siya nagahimog dakong mga milagro hangtod gani sa pagpakanaog og kalayo sa yuta gikan sa langit sa tubangan sa mga tao. Mo ni siya before nga magkausa ning mo ni unang buhaton ni Satanas aron mahiusa ang tibok hari sa kalibutan. O pinaagi sa mga milagro nga gitugot kaniya sa pagpanghimo sa tubangan sa mapintas nga mananap. Iyang ginalimbungan ang mga nanagpuyo sa yuta sa pag-agda kanila sa paghimog larawan alang sa mapintas nga mananap nga nasamad sa espada apan nabuhira. So, duga ang kung gusto mo ilabi na sa tuwang mga viewers, kung gusto mo complete details mahitungod ni nga prophecy, pwede niyo bisitahon ang ato website www.isisremnant.org. So, verse 15. Og gitugot kaniya ang paghatag o gininhawa ngadto sa larawan sa mapintas nga mananap. Nga tungod nini ang larawan sa mapintas nga mananap makahimo gani sa pagsulti og sa pagpatay niadtong mga dili mo simba sa larawan sa mapintas nga mananap. Unsa man ning larawan sa mapintas nga mananap? So, kining larawan sa mapintas nga mananap mga minamahal, mo ni siya ang iglesia nga nahiusa sa kalibutan. Iglesia nga nagagihiusa sa politika. So, pwede na dayon silang mupanday og balaod. Dayon, kung si kinsa tong dili mo tuman silang balaod nga pagapandayon mahitungod sa pagsimba sa adlawng Domingo. Mo ni mahitabo. Una, verse 16. Mo ni penalty kung dili ta motuman silang gipanday nga balaod sa pagsimba sa adlawng Domingo. Sa adlawng Domingo. Ingon diri, og ang mga timawa og mga kadagkuan, mga dato og mga kabos, mga ulipon og mga taong gawas, ang tanan iya usab nga gipamarkahan diya sa tuo nga kamot ug sa agtang. Nga tungod nini walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kon anaa kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap og numero og ang numero sa iyang ngalan. Di ka palit og di ka pamaligya kung di ka mo dawat, kung di ka mo simba sa adlawng Domingo. Then sunod nga ilang pagabuhaton, ila kang patyon. Mo nang giingon dito sa pinadayag 20 versikulo 4 nga daghang gipamunggutan og ulo tungod sa wala silaming dawat o misimba sa mapintas nga mananap. So ang 666 mga igsoon, dili na siya literal ha nga tatak sa agtang. Ayingon din ang markas mapintas nga manap dili nang 666 nga gitatak sa agtang sumala sa gituan sa uban. Dili nang computer chip ang ilubong kuno si imong panit dili. Kun ang markas mapintas nga manap mga igsoon, mauna siya ang tinuyo nga pagsimba sa adlawng Domingo sa dihang ipatuman na kana sa balaod. Og naghisgot ra badrig nga mao kun anaa kaniya ang maong marka o katong makapamalit ka o makapamaligya kung naa ang maong marka og naghisgot pagidrig numero sa iyang ngalan. Gikan niini nga gikinahanglan ini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwinta ang numero sa mapintas nga mananap kay kini mo'y usa ka numero sa Dios sa tao. Ang iyang numero unom ka gatos ug kan uman ug unom. So hinumduman nato mga igsoon nga ang papa sa Roma nag-angko na siya nga siya mao ang puli sa anak sa Dios, vicar of the Son of God. So kung ato ang kwintahon mga igsoon, sumala diri ingon ipakwinta. So kung atong kwintahon hinumduman nato mga igsoon nga ang matag letters sa Latin nga pinulungan aduna na siya value nga numbers. Itawag siya Roman numerals. So ato ang kuan man iso ang iyahang kuan kanang
title nga gihatag ngadto niya nga puli siya sa anak sa Dios. So sa Latin words gitawag siya vicarius filii. So filii. Oh. So kung ato ang basahon, kung ato ang kanang kwintahon mao na ang V5 ang V5, ang I1, ang C100, ang A ug R, wala na siya, zero na siya. Ang I1, ang U5, ang S, zero. So kung atong totalon, 112. Ang F, zero. Ang I, 1. Ang L, 50. So double I, so 2, total siya 53. Ang D, ang D 500, ang E 0, ang 1, ang I 1. So total siya 501. So dinita sa grand total 112 plus 53 plus 501 equals 666. Diri na to mahibawan kung si kinsa ning ngunit dugang nga pamatuod kung diha sa nga gihatag sa propesiya kung si kinsa ning mapintas nga mananap. Numero sa tao. Atong nahibaluan, atong karong nakita ang ilahang numero 666. Atong gitotal ang ilahang title nga gihatag sa mao nga leader sa ani nga iglesia, ani nga system sa Babylon. Ato ang nakita o kining mga panghitabua mga igsoon, kining pagsulay unya sa toang pagtuo. Paspas na kay ni siya nga nagakaduol nga magakatuman. Hinumduman nato sa kanunay nga ang tibuok kalibutan hapit na nagakausa. Hinumduman nato sa laing banda sa kalibutan. Hinumduman na to ang presidente sa Amerika, daghan na kay siyang pangsakupon katong mga dili katong batok niya, nya powerful man siya nga country, kaya ra kay niyang sakupon sa mga balita karon. Unya dinhi pud sa Asia ang pinaka powerful pod diri nga nasod. Kini pong China. Mao punay gamiton ani nga mo punay gamiton sa Rome aron mausag niya ang tibuok kalibutan. Aron madumalahan niya ang tibuok kalibutan. Na atong basahon, na ba na mabasa? So, sumala sa giingon dire sa Tamburini, General of the Jesuits. Ingon dire, Caesar, from this chamber, I govern not only to Paris, but to China. Not only to China, but to all the world without anyone knowing how I do it. Gikan ini nga maong lawak, ako magdumala not only to Paris, but to China. Not only to China, but all the world without anyone knowing how I do it. Pero kita nga mga nagtuon sa propesiya, way malilong. Gipadayag sa Dios ang iyahang mga lakang nining kalibutana aron ta dili makalitan sa panahon nga mahitabo na kining mga butanga. So ang napulo ka mga gingharian sa kalibutan hapit paspas kayo ang mga tool nga gigamit sa kaaway nga mahiusa aron moabot na ang katumanan sa propesiya. Paspas kayo nagakatuman. Og haduol na mga igsoon ang katapusang gubat sa tuang pagtuo. Mahitungod sa pagsimba unya, pagpili unya kung unsa atong pilion. Pilion ba nato ang timaan sa Dios o ang timaan sa kaatbang sa Dios? Inumduman nato ang timaan sa Dios sumala si Ezekiel 20:20 ay kapito nga adlaw. Mo sa ang timaan sa Dios. Ang Sabado. Duha ra atong pagapilian. So kung mo pili ta sa
timaan sa Dios, magantos ta sa mga paglutos. Dalun ta sa nagkadaiyang patyanan. Pero kung dawato na to ang markas mapintas nga mananap, free tood ka ning kalibutana, dili ka nila hilabtan. Pero inig ka human sa gitagal nga panahon sa Dios sa mapintas nga mananap sa pipila lang kaadlaw, inig ka human niya na mauna dayon ang iyang kapungot. Mahiaguman pod nimo ang kapungot sa Dios. Maunang sa last mga igsoon sa di pa ko mulingkod. Abrihan yung balang kasulatan sa ikaduhang Timoteo 2 kapitulo 3 2 versikulo 3 ngadto sa 4. Nainindot kay ang giingon diri. Kaduhang Timoteo 2:3 ngadto sa 4. Pakigambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Walay bisan kinsa nga sundalo nga sa iyang pagpang-alagad magpagapos-gapos yang kaugalingon sa mga patigayon nga sibilyan. Sanglit ang iyang tumong mauman ang pagpahimuot ni adtong nagpasulod kaniya sa pagkasundalo. Kitang tanan mga igsoon, mga sundalo diha kang Kristo. Ang nagpasulod kanato sa pagkahimong sundalo sa Dios si Kristo. Muna ang atong tumong mao ang pagbuhat sa makapahimuot sa Dios. Ang tanan mga igsoon nga ming dawat sa pulong sa Dios, nahimo na siyang sundalo ni Kristo. Mahimo na siyang magbalantay sa kaluwasan sa iyang isig katao. Dili pariha ni Cain ba nga pangutana siya sa Ginoo, miingon siya, magbalantay ba ako sa akong igsoon? Kitang tanan mga igsoon, kitang tanan mahimong magpasadyang gidawat nato si Kristo, mahimo tang magbalantay sa kaluwasan sa tanang tao. Og ang atong tuyog tumong mo ang pagbuhat nga atong makapahimuot sa Dios. Og dili ta magpagapos-gapos sa mga butang nining kalibutana. Sa atong mga kaluyahon, sa pangibog sa ato ang mata, pangibog sa unod, pagarbo sa kinabuhi, tanan nga mga butang nga iya sa kalibutan, dili ta magpagapos-gapos. Sama sa usa ka sibilyan. Kita do naman tay armas dala. Kining atong Biblia, tawag paginig 66 calibers. Kining Biblia, nya mahait pa ni kaysa espada nga duhay sa sulab. Ang giingon pa sa Romans 1:16, gahom para sa toang kaluwasan. Munang di ta magpagapos-gapos. Kinahanglan mahimo tang sundalo. Balikon ako pagbasa, pakigambit sa mga pag-antos ingon nga maayong sundalo ni Kristo. Munang isip mga sundalo ni Kristo, aduna tay gubatunon adlaw-adlaw. Og kinahanglan nga adlaw-adlaw mahimo tang magmadaugon. Di ta magpagapos-gapos. Kay kining pagsulay, kining katong propesiya nga ato ang gilakbitan ganina nga hapit na mahitabo og katong kadtong nga propesiya katong tagna motoy usa sa moto siya katapusang pagsulay sa tuang pagtuo. Di na to nakabalak-an ng mga butanga kon kita magmadaugon adlaw-adlaw. Happy Sabbath. Mangluhod na lang sa pagampo. Dalay ko namong Diyos makagagahom sa tanan. Diyos nga mong ginaalagaran nakastronos sa mga langit. O Diyos, daghan king salamat sa imuhang pagpahinumdom kanamo nining kagabhion diha sa imong mga pulong. Nga, o Diyos, kung kami kapayalan sa gagmay, kapayalan usab kami sa dako. Kung kami magbadaogon adlaw-adlaw sa among kinabuhi, mahimo kaming magbadaogon yan ang pagsulay, katapusang pagsulay sa among pagtuo. Daghan kayong salamat sa Holy Spirit nga kanunay naggiya sa iyang mga katawhan.
Dahan king salamat sa kanunayng pagpatinaw sa mga pulong, ug dahan king salamat sa kanunayng paglig-on sa matag usa sa among kasing-kasing. O gining kagabhion ning adlong balaan, o Dios, kami nangamuyo kanimo nga unta sa kanunay ikaw mag-aayo sa among balatian, spiritual man o physical. Ikaw sa kanunay, o Dios, maghatag og kalig-on sa amoang pagtuo nga makalahutay unta kami sa katapusan, hangtod sa katapusan. Ug o Dios, hikapa ang kasing-kasing sa nangaluya sa pagalagad, ikaw magabuubo og grasya ngadto kanila nga aron o Dios mahimo silang malig-on og makabarog og mopadayon sa gubat isip nga lig-on nga sundalo hangtod sa katapusan. Og nining kagabhion, o Dios, patinduga kami nga pinasaylo sa mo ang mga kalapasan. Hugasi kami sa tanan namong pagkadili matarong. Pangayoon namo ang grasya nga aron o Dios mahimo kaming magmadaogon adlaw-adlaw sa among kinabuhi. O kining tanan among ginatugyan ginasalig o gipasalamatan pinagi lamang sa gamhanang ngalan sa among Ginoong Hesus nga among personal nga manluluwas. Amen.